Hey, hello. Mabungaong kagabion mga igsoon. Shout out brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Thank you brother. Thank you. Share sana ako mga igsoon. Nindot niya itong topic karon, kaya itong topic karon. Please mention your friends and loved ones here, or please share our live itong topic karon. Nganong ang katapusang pulong ni Jesus ngadto ni Maria, wa man siya mitawag og ma or inahan. Nganong babae man iyang gitawag? Nganong babae ang iyang tawag? Ato na isgutan doon. Ako sa share mga igsoon. Shout out 10 viewers this time. Watching from Iloilo City. James, Alisa, Algin Puretos. Sakto ba ko? Shout out Brad. May gabi watching from Quiet. Shout out sa Igsoon. God bless. Thank you. Hallelujah. Anyway, again, ako sa ni-share atong live Igsoon. Kaya muban wa kabalo ni. Bantay ba? Ako sa i-share sa atong previous page nga Mabungahong Kristohanon. Wala ka balo nga nag-live taron. Di ko maka Please share our live, mga igsoon ko sa pagtuo. Right, so done sharing. So again, kumusta mo na mga igsoon? Pasensya na busy kayo tawata ka live, no? Anyway, nata sa church, igsoon, sulod igsoon. Akong gi-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page, okay? Thank you so much. Wa man ko nag-invite nyo nga mo subscribe ani nga page, no? But thank you sa inyong gibuhat, no? Inyong gihimo, I appreciate it. Manggabi Pastor James, the man thanks God. Nagsagunson na pod imo live. Himaya sa Ginoo, no? Thank you Elijah Villegas. And akong gipasalamatan ang uban mga star senders. Thank you kayo. Kabalo jud mong di ta mangayo ana. But nihatag man mo ako nang gi-appreciate. God bless. Shout out na ko ang followers sa atong previous nga page, Mabungahong Kristohanon, 220,000 daghan kayo unta mamalihin mo diri. Kay na restrict man ta ato, no. So di ta ka live dito karon maka-live ta diri. So mao ni atong new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. So please invite your friends to follow our page para mas daghan ma-bless, no? Kabalo na ba yung mga igso, no? Daghan ang mga testimonies nga nahitabo sa ilang kinabuhi nga kahibulungan sa dihang namati sila, naminaw sila sa live na to, no? So again, please share our live. Thank you kayo, no, sa mga new followers ani nga page para nato ning tanan. Wala kong miangko na ni kay kung ako pa ni giangko na kung kagalingon ni kay gusto kong mapataas. Ako nga na kung ibutang ani, pero akong gipili nga ibutang na ko Mabungahong Kristohanon. Amen. Shout out ako tanang mga OFW, no? So, nasa lain-lain kanasuran, different countries around the world, around the globe. Katong mga naka-permanent resident, shout out, no? Katong mga seaman, mga seafarer nga. Salute sa inyong sacrifice for your family, no? Grabe, no? So namo sa prayer kanunay. And then what else? Shout out sa tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno bang nananaw, no?
mga government employees, thank you so much. Mga avid viewers and followers, especially mga kapulisan diha, shout out. Mga basta tanan, AFP daghanda rin nananaon. And ako mga classmate during my criminology days, mga amigo na akong pulis, mga amigo na akong mga hepe, shout out yung tanan. Dili lang tamutag sa tagsaon kay gabi na bitaw niya. Nanya ko'y ma-miss ba, no? And of course, shout out ako Cebu City Jail. Shout out nako ang tanang mga igsuon, mga brad nako diha sa mga brad nako diha sa Alpha Kaparulong Lib kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Shout out nako si Brad Aris diha sa Cebu City Jail. Brad Aris, sila si padayon ta kabante brad, no? Padayon ta pagpagamit sa Ginoo, and I'm so blessed sa life nimo diha, no? Padayon ugiya sa naa diha, no? Especially Maximum 4, shout out. Shout out nako si Brad Mago, no? Nagbalik nako diha pohon andaman ng t-shirt. Bitaw. And then shout out si Brad Ibang, Brad Jao, shout out. Brad Kenneth, and of course si Brad Ayan, ang mayor sa RDC1. Shout out ako Maximum 19, ang manghod ni Brad Jomar diha. Maximum 15, tanan nga nasudlan ako diha, no, nga mga selda, mga brigada, nakalimot lang ko sa uban, o basta mabungahong kagabiyon yung tanan. And of course, akong gi-shout out ang akong mga kauban nga mga alagad sa Ginoo nga gikan sa diha nga prisuhan apan gipangbag-o na sa Ginoo karon muuban nag-uban mi nga mosulod diha. Shout out nako sila headed by Pastora Ninette, shout out. Brad Adsel, shout out. Brad Jerry, Brad Danilo, Brad Louie, Brad Arturo, Brad Rodolfo, and then kinsa pa dito uban, Pastor Herman, Pastor J, shout out. And Brad Adunes, Sister Jordan, Sister Sheila, sinay malaktawan ako ba? Sister uban Pastor Jemuel, Brad Jemuel, long live kayo, no? And tanan team na ko sa Living Water Christian Fellowship, especially sa kung shout out ang House of Mercy, sakto ba ko? And shout out na ako sa tanang mga jail officer sa Cebu City Jail. We're so grateful, no, sa mga warden diha for giving us always, no, an opportunity to deliver the word of God sa sulod sa silda. Dili ang relihiyon among gidala, kundi pulong sa Ginoo. Amen. So shout out mga jail officers sa Cebu City Jail, and tanan no, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang mga viewers, followers ani nga page mabungahong kagabhion. And our topic for tonight is balo naman ta nga daghan ang naghandom sa gihimo ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Actually, ang akong message tomorrow is akong i-summary ang 7 last word, okay? And nalang ko'y gusto kuhaon nga pulong katong 7 ka pulong nga gibuhi ni Kristo sa wa pa siya namatay, do. Akong hisgutan or atong hisgutan karong kagabiyon igsoon kato bitong si Jesus nga iyang gitawag si Mary, pero wala niya tawga og mama or inahan, but gitawag niya og babay. Ngano man, why is it that Jesus called Mary nga gitawag ra niya og babay, wala mi tawag og inahan, ma, ana mi tawag og babay, okay? So naay gusto ipaabot si Jesus anay igsoon. Din ako nang gusto ipaabot sa natong tanan. Again, every life nato igsoon, wala ta mag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Na may nagpa-shout out, ari, isa man ni Alpha Kaparong, mga brother na ko diya sa inyo. Isa man ni Ephraim Miral, Brad, shout out diha o niya. Di ko makabiyo sa message, Brad, kay nagkuhan ko diri, okay? Shout out na ako akong Brad nga usa sa hinungdan nga nakasulod ko sa Cagayan City Jail, sa Lumbia City Jail, si Brother Iljon Gala Labnaw, okay? Ang Brad sa din ako from Saya Skip Throne in Arms, okay? Praise God. And shout out na ako akong amigo nga pulis nagtanaw karon si Sir Rogie Abergonzado ug iyang asawa nga si Ma'am Angeline Abergonzado from Davao City. And akong gi-shout out akong manguhod sa Cagayan nga gwapo, pinakagwapo na mo ni igsoon, Sam, okay, yang mga daughters, Jehaira Jessica Grace ug si Asaira Paris. Blessed evening kay Lord Pastor
Balik-balik yun ni siya, wa yun ni absent. Basta mag-live ta. Brother Kevin Banugon from Balugto, Dumaguete City, Negros Oriental. Sakto ba ko? Dalaygon kayong Diyos. Amen. Salamat, brother. God bless. And to Pio Sinabre Josephine. God bless. God bless you more. Okay? And, yes, again, akong balikon na itong topic karon igsoon kay nindot ni, kay kamatuoran ni ba, no? Dili nato ni siya interpret nga ato-ato ra. Natay reference sa Bible nga ngano nga si Maria wala man tawagan ni Jesus o ma or inahan nga maunang tatoy last word ni Jesus nga iyang gibuhi sa iyang inahan sa wa pa siya mamatay. Ngano kaha, okay? Shout out to Sister Jenny Sue ba ni? Good evening po. God bless us all. God bless you more. Good evening, igsoon. Shay May, Mary Kerubin, pariha sa imong gidalate. Okay. Pariha may yung topic. Okay. Good evening, Pastor from Lanao del Norte, Sister Ruth Ann Maglangit, Galapin. Okay. Good evening, Pastor Atel Lindib Evangelista. And of course, to Sister Ophelia Minoza Santiago. Good evening, sad igsoon. Shout out na ako mga brad sa siya, Skeptron in Arms, long live ta mga brad, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na itong Ginoo kanunay, para mutaas na itong kinabuhi. Plaridel, pa-shout out Pastor from John G. Cabrobias. Sister Marites Sergio, mayang gabi, Pastor James, watching from Davao City. And to Sister Concepcion Castino Kobashi, watching from Japan. Naka-permanent resident, a shout out, o kibaw naka sa kong prayer. Okay. Zilon Mingito Garces, mayang gabi, Pastor James, watching from Lapu-Lapu, Basak, nakawali ko des Basak. And to Sister Anna Mig Soko, always watching. Good evening, sad sister. And to Chin Lumbo, watching from Kuwait, one of the OFW. Okay, good evening, Pastor, watching from Lanao. Okay, Rotan Maglangit Galapin. B.E. Sad Igsoon, Sayi Ilimik. Praise God. So, mag-ampo na tayo mga igsoon. Idaghan na kitag na shout out ba? Okay. Watching from Lungsodaan, Mabini, Kasmer, Abindan. Kanunay ni. Anyway, before we pray, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights. Mas maayo igsoon nga i-share niya itong live karon. Nga numan, Pastor, kay magisgot karon ni Maria. Nga nung si Maria wa tawga og inahan or mama or unsa man diha igsoon ni Jesus nga maunaw dato ang last word ni Jesus nga ngadto kang Maria. So ato nang isgutan karon, but before that we're gonna pray. Kung maayo igsoon i-share na to. Okay? Atong ipalanog ang pulong sa Ginoo karong kagabhion ng naay mga speaker hala birahi. Atong ipabulhot ni igsoon pulong sa Ginoo. Nindot ning mamalandong tas pulong sa Ginoo before matulog. Peaceful kay ba? Shout out na ko dai si Ryan Galaneda ba to? Okay. Sakto ba ko, Brad? From Germany. Nagtanaw siya. Nagkuhan dito ganina. From Lanao Norte, Kapatagan. Brother Jojo Palomar. And good evening, sad Brad. Remle ba ne? Remle. Asa naman to? Abarca o Narib. Bali-bali. Okay. Watching from Surigao, Junet Parba Lindayaw. Good evening, Pastor, sa Dumaguete ni Edne Casido. Thank you, Igsoon. Thank you. And shout-outs na ng mga taga-Cagayan, taga-CDO. Daghang kitag followers dia. Ophelia Formento sa Kamay. Okay, CDO. And of course, shout-out from Palumpon, Sister Mylene Luyo. Good evening, sa Igsoon. Let's pray. Okay? Excited kung simba og my Igsoon. Okay? Hallelujah, Father in heaven, we come into your presence with a humble heart, as always, knowing that you are the King of Kings and Lord of Lords, knowing that you are our Savior, Jesus Christ, the Most High God. Nagpaubos kami sa mong kagalingon at sa mong tubangan, Ginoo. Niningtak na, mamalandong mi si mong balaang pulong, apanunas tanan, susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Tanawa mong sulod karon kung naay lama, naay hugaw, naay buling, Ginoo, kaya imong pulong, balaan kaayo. Limpyuhi mi, hinlui mi, aron mahimo ming takos ug angayan, Ginoo. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among madawat nga dili mausik, masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainubsanon kanunay. Andam mo dawat og correction
Bisan usay sakit ang imong pulong, but willing nimo mo accept, Ginoo, ug labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong. Lord God, we welcome you. We invite your presence ang pagabuhaton karon. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, simbahan. But the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang ang mong gipataas karon. It's all about you. Lord, i-bless ta ng viewers karon, sinasan dapita makaabot ni nga live, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita ani Ginoo. Bisan asa, bisan ang mag-replay ani. Let your presence be filled, Lord God. Tuguti ang imong presensya, mabati, masinati namo Ginoo, ang hikap, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Ang nabiling panahon na mga namong itugyan kanimo. Holy Spirit, we welcome you. This is your moment. We adore you, we honor you this time. Thank you, Lord. Salamat sa kahigayunan, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. This time we have 103 viewers. Okay. Again, before we proceed, please share our live tonight kay kani siya igsoon atong kaykayon ug maayog atong kubkubon ang balang kasulatan igsoon nga may pundasyon sa atong pagtuo. Nganong si Maria wa man tawgan ni Jesus og mama or inahan nga maunang dato ang last words ni Jesus to his mother Mary. But why is it that Jesus called her babae? Tanawa ang imong, di ba? Something ana kay ato ning basahon karon. Okay? And anyway, before I start igsoon, ako lang mong gi-remind nga ato ang link sa ato ang YouTube channel na sa comment, nasa caption aning live. Why? Because after this, I will download it. Ako na i-download, kay 30 days na siya, automatically ma-delete siya. Ako na i-download niya, makita ta sa atong YouTube channel, igsoon, why putol-putol ta dito. May gabi isa diha, Brother Rondals, God bless you more and more. And watching from Kidapawan City, Sister Emma Umandan. Tanang taga Mindanao na mabungahong kagabion yung tanan mga igsoon. Tanang taga Cebu mabungahong kagabion. Good evening, Pastor. Okay, from Bernardetta Reyes. Let's start. All right. Text do na to igsoon mao ni ang usa sa 7 sa pulong nga katapusan nga gibuhian ni Jesus sa wa pa siya mamatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo sa iyang pag-antos nato. Okay? Praise God. Let's start. Itong basahon, itong Bible, itong Biblia, ang balaang kasulatan, ang wala. Kuha na lang, paminaw lang mo. Ayon rin sa Juan 19:26 hangtod sa 27. Again, Juan Kapitulo 19, versikulo 26 hangtod sa 27. Ingon diri, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, imagine, inahan, og sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarug didto. This time si Jesus gi-crucified na. Okay, mingon siya sa iyang inahan, listen, mao ni atong kwaad dako kay igsuon nga pagtagad or punto. Ato ning tagdon og maayo kay wa ni gitagad sa uban. Imagine, ingon siya diri, mingon si Jesus sa iyang inahan. Ha? Kasi iyang inahan, si Maria. Pero siya gingon ni Jesus, babae, siya imong anak. Unya mingon siya sa tinunan, siyang imong inahan. Sukad ni adto gidalas tinunan si Maria, aron didto namupuyo sa iyang balay. Again, akong basahon igsoon. Juan 19:26, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan nga si Maria, ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak. Wow. Kunya mingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Okay, in return, sukad ni adto gidala sa tinunan si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Praise God. So igsoon atong nadungog diri igsoon ang pulong nga migawas sa baba ni Jesus. I know and I believe that some Christians, daghang kasimbahanan, igsoon nga, yesterday, nag-celebrate sila og 7 last word. No? 7 palabras. Okay. Kaning atong gisgutan karon mga igsoon, mauni ang usa sa 7 kapulong nga gibuhian ni Kristo
sa wala pa siya mamatay. Dito ibabaw sa cross. Ingon siya diri igsuon, babay siya ang imong anak. Kinsa maning babay nga iyahang gitukoy ani? Kinsa maning gisgutan ni Jesus nga babay? Waylain kung dili si Maria ang iyang inahan. Now, why is it that Jesus Christ called here Mary, si Mary as babay? Nganong gitawag ni Jesus si Maria o babay? But pasabot ba nga wa siya tahod sa iyang inahan? Kita ko ng igsoon natay mga inahan. Di ba? Niabot ba sa panahon ninyo mga igsoon nga si mama ninyo, inyong mother, no? Inyong mommy, gitawag ninyo og babay? Murag insulto, murag og ubos ra, di ba? Murag wala kayo nato gibalyo ang atong mama kung atong tawag mo rag babay, nganong kadiya? Di ba? Babay dali nga re. Di ba? Lain kayo. Manawag kasi mama niya, tawagan mo, hello, babay, padali ko kwarta bi kay mao ni. Di ba kabantay mo? Di ba siya mura og lain paminawon? Murag way tahod. But why is it that Jesus, our Savior, the Messiah, igsoon, ang atong gisunod, wala niya gitawag si Maria og babay. Wala niya tawag og inahan. Inahan, at least, giklaim niya nga iyahadjong inahan. Mama, aron iyahadjong pamatud-an nga iyahadjong inahan si Maria. But why is it nga wala man naghihimo ni Lord? Kasi Jesus, perfecto siya. Si Jesus, igsoon, matinahuron, of course. Amen. Pero nga no man lagi, nga maunang ta ni chance ni Jesus, igsoon, nga iyang tawgon ang iyang inahan, nga ma, or inahan. Diba? Kay mauna ni ang mga katapusang pulong nga ni gawas sa iyang baba, and then after this, pak! Kabantay mo kasagaran if we knew that our mother, igsoon, kanang padung na mamatay. Ibig kasagaran natay mga ibuhi nga pulong nga grabe nga makadasig nga ma, di ko kalimot nimo sa panahon nga gamay pa kumaon imong gihimo mauni grabe ka matinabangon ka maayos kang kinabuhi. Kabantay mo kung kita ka kabalo ka igsoon nga imong mama nag-ungaw na sa kamatayon. Most of the people, mga children igsoon, mubuhi og istorya jud nga kana jung di malimtan sa iyang mama. Pero ngano man igsoon nga si Jesus ang atong gisunod. Wala man niya, murag wala niya naggitahod si Maria. Iya lang gingano, babay, di ba? Pwede man tawagon niya ma o inahan. Why is it? Ngano ka? Igsoon kabalo ba mong igsoon nga? Laom kay ni, ang uban wala nila ni gipakadak-an kayo sa uban. Ang uban wala kay ni nila gikub-kub og maayo ba? Wala sila ning go deeper, ning dive og maayo. Aning pulong babay. Pero igsoon, prangkahan ta mo, nganong babae ang tawag? Nganong dili inahan? Nganong dili siya gitawag og wala niya gitawag og ma si Maria? Nga mao na datoy katapusang pulong nga iyang ibuhi sa iyang mama. But instead nga tawagon siya inahan or ma. Gitawag na siya babay, di ba? Murag insulto. Pero igsoon nganong si Jesus mingsulti og babay. Why is it? It's because diri gipamatud-an ni Jesus, our Savior. Diri niya gipamatud-an nato igsoon nga si Maria di gyud niya tinuod nga inahan. Si Maria instrumento ra gyud, and even Mary herself igsoon need Jesus to be saved. Bisan si Maria kinahanglag kaluwasan igsoon, kay si Maria mismo di kaluwas sa iyang kagalingon igsoon. Amen. Mao na nga diri gipakita sa Ginoo igsoon kay gusto ipaybaw ni Lord sa tibuok kalibutan sa tanang may gininhawa nga si Maria igsoon dili gyud tumatawag og tinuod niyang inahan. Instead instrumento lang siya, no? Gipamatud-an ni Jesus igsoon nga si Maria tao lang siya igsoon. Og si Jesus Ginoo. Di pwede nga siya gyud ang iyang matawag og mama nga sa flesh. No, kay si Jesus lalang sa Espiritu Santo. Ang tinuod nga anak ni Maria igsoon darao. Tanawa. Basahon riya. Si Jesus naani siya ay mga igsoon nga lalaki. Okay, ingon dire Marcos 6:3. Dili ba siya man mao ang panday nga anak ni Maria? Kay si Jesus ni. Kay mga tao sa palibot natingaba, kuyawa man ni manudlo siya, kuyawa di sa man niya nakuha niyang kaalam. Di ba siya man ni ang panday? Di ba si Jesus carpenter? Tanawa,
Dili ba siya man mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago? Mao ni ang igsuon ni Jesus. Santiago, Jose, Judas ug ni Simon. Dili bang iyang mga igsoong babay ania man dinhi magpuyo? So si Jesus na siya mga igsuon. No? Kadto sila nga mga ginganlan, sila Santiago, mga igsuon, kinsa pa uban, sila si Jose, si Judas. Mao gyud ni ang anak nga tinuod ni Maria, igsoon, nga murag, nagyoy nahitabo nga, let's say, sexual intercourse ba? But si Jesus, lalang sa Espiritu Santo, walay nahitabo igsoon nga sexual intercourse ni Jose o ni Maria, unya ning gawas si Jesus. No! Lalang siya sa Espiritu Santo. Mao nang gipamatud-an ni Jesus igsoon, sa katapusan sa iyang mga pulong ning gawas iyang baba before siya namatay, wa niya tawgag mama, wa niya tawgag inahan si Maria, but instead, niingon siya, babay, tanawang imong anak. Anak, tanawang imong inahan. Di ba? Gusto pa matudaan ni Jesus igsoon. Nga si Maria tao lamang, o si Maria dili angayng yukbuan, si Maria dili angayng simbahon, si Maria dili angayng ampuan. Wailain si Jesus lamang. Tanawa, may siya na ako'y palop verse direksyon. Ingon ang buhat 4:12. Okay, buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. John 14:6 niyo si Jesus, I am the way, the truth, and the light, not Mary. Yes, we respect Mary. But walay verse sa Bible nga si Mary atong ampuan, si Mary atong ludhan, si Mary atong yukbuan. Kung naa may yukbuan, ampuan, ludhan, walay lain kung dili si Jesus lamang. Amen. Si Maria di kaluwas. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Way makaadtos amahan kung di mo aging Jesus. Ningon ba mo aging Maria? Wala. Then, ingon din sa buhat 4:12, ang amahan walay laing gihatag nga ngalan, okay? Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya ni Jesus, iyang giikuanan ani. Dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios. John 3:16, unsa man to? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa man yang gihatag way lain si Jesus na. Ang yang gitukoy diri si Jesus igsoon nga walay laing ngalan nga makaluwas kanato, makaluwas sa tanang katawhan ining kalibutan. Si Jesus lamang, walay lain. Kung na may laing ngalan, gawas na sa Bible. No? Wala na taana igsoon. Amen. Mao ni hinungdan igsoon nga si Jesus, wala niya tawag og ma, inahan, imong anak o lantawa, di ba? O iyang gitana, ingnan tong lalaki nga imong inahan, di ba? Wala niya itawag og ma or inahan tungod kay si Maria, di gito niya inahan. So diri nato makita igsoon nga gusto gipaabot ni Jesus sa tanan nga kana bitawng ang dapat gyud nga ngay natong kadlukan, ampuan, yukbuan, or sangpiton para maluwas ta way lain kung dili si Jesus lang, dili si Maria. Amen. Dili si Maria, igsoon tanawa, napadyoy tayo laing follow-up verse diri. Sa Filipos 2:10 nagingon diri, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, ug ibabaw sa yuta, ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Again, Filipos 2:10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Imagine, tanang nagkamang sa ilalom sa yuta muluhod asa aron magpasidungog sa ngalan ni Jesus. So walay lain igsuon nga angay ludhan. Ang ingon reo, Jesus are good. Mao ning ingon laom man kayo si Jesus igsuon. Laom kay ang iyang gibupasabot ani. Ingon siya ni Maria nga babae kay nganuman gusto niya pamatud-an igsoon nga si Mary di jud angay ludhan. Si Mary dili angay ampuan. Si Mary dili angay igsoon. Yes, we respect Mary, but God or Jesus never told us to pray for Mary. No. Amen. Si Jesus yun ang angay ludhan ampuan. Kay walay laing ngalan sa silong sa langit o sa yuta nga gihatagan og katungod sa amahan igsoon para kitang tanan makabatog kaluwasan, para kitang tanan makabatog kabaguhan. Ako igsoon kani nag-istorya ninyo. Kabalo na mo sa kong kinabuhi. Di ba? Kinsay giduol nako.
Katong padung na ko i-rehab, igsoon, kanabuang na ko, mag-istorya na ko kahoy, mag-istorya na ko sa kung anino, mag-istorya na ko bisag unsa, bisag mga hulmigas. Wa na ko iklaro, igsoon. Natandog na kong utok sa illegal nga drugas, shabu. Pero sa dihang nag-ampo ko kay gusto kong kabaguhan, wa jud ko mo ampo ni Maria. Wailain akong gihagit, igsoon si Jesus. Mingo, Lord, kung tinuod man jud ka, kung tinuod man jud nga naay Kristo nga nagplansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton mig kaluwasan ug kabag-uhan kagawasan gikan sa gapos ni Satanas, tabangi ko pamatud-i mong gawon, wa jud imong Maria, wa, it's Jesus, the King of Kings and Lord of Lords. Kay way laing nag-ula og dugo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Walay laing gibunal-bunalan, igsuon nga ang bunal da ibot akong gi-search og pila ka bunal 39 gibunalan pa inigbunal dalapak. Dili normal nga bunalan ra ka, nigbunal okay ra mo labag no. Inigbunal murag naay sima nga iniglangkat madala ang unod igsuon no. Grabe nga torture, way laing grabe nga pagka-torture si Jesus. Nahimo ba ng Maria? Wala. That is why si Jesus iyang gi-clarify nga ang angay gyud nga ludhan, ampuan, simbahon, daygon si Jesus ra. Dili si Maria, because even Mary need Jesus para maluwas siya. Even Mary need to have faith and to believe in Jesus para masave siya. Dili si Mary makaluwas sa iyang kaugalingon. Amen. Mao na igsoon. Imagine, inahan niya, giingnan ra ni Jesus ang iyang inahan. Babay, di ba? Ikaw igsoon, kamo di anam mo inahan. Ning abot ba na sa punto nga ang tawag ninyo babae? Wala. Insulto na. No? Ako igsoon na ako inahan si Mami. Mami may tawag na mo, dadig Mami. Patay na siya. Kaysa una, masigi mo kung panghagis ko. Labi na magtama ko. Heart enlargement siya. Then, bisan igsoon na ako'y kalagot sa kong mama sa una kay mga adik-adik lagi. Wala dyan ko maingon niya babae. Mami ra gyud karon na no. So, para na ko murag insulto nga tawgon nimo imong inahan og babae. Usa babae? Murag ang babae gud murag laing tao. Murag dili igsuon nimo ikaw kamo be. Di ba? Bisan kita mga igsoon natay sister ato bang tawag og babae dili inday or tawgon nato sa ilang ngalan. Never ta mo mention og babae. Pero si Jesus igsuon gitawag niya si Maria og babae lang. Murag ubos, di ba? Kay ngano man gusto ipaabot ni Jesus igsoon kanatong tanan nga si Maria di gyud tinuod niyang inahan. Si Maria instrumento lamang, og si Maria po dili makaluwas nato. Og si Maria dili angayng ludhan, dili angayng ampuan, dili angayng simbahon. Kung naamay angayng ludhan, naamay angayng simbahon, daygon, yukbuan, walay lain kung dili si Jesus lamang. Kay siya lamang naghatag og kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Gipas-an niya ang krus nga bugat kaayo, nga init pa jud kaayo igsoon. Grabe, gipatiran, giluwaan, gilamparo, igsoon wa mo sukol tungod nimo ug nako. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato. Mao nining taknas kagabion, gi-remind ta ni nga mensahe igsoon nga ang pinaka-importante, ang pinaka-gikinahanglan nato para maluwas ta, para makabaton tag tinud-anay kabaguan, pareha nako igsoon. More than 16 years in drug addiction. Kabalo naman mo, unsa jud akong life, no? Ang uban siguro pakaybaw. Dili lang pud ingon nga 16 years in drug addiction nga mao ra gyud akong bisyo ang droga. Daghan pa kayo. Apil na nang inom sigarilyo, babae. How many times ko? Nam jud mga kailan ako diri nananaw. Kapila na ko ning atubang kay minyoon na kaya akong gibuntisan. Pero grabe kabuang igsoon, no? Inom sa tanan. Marijuana, bulksil, rugby, syrup. Daghan ka igsoon, no? Ink sa pintilpin, suyupon pa na ko na, barnis, gasolina. But, kaningan na nga kung gisgutan karon igsoon si Jesus, mao ni nakapaygawas na ko. I never mention, bisag kausa, ngalan ni Maria, sa diyang gusto ko magbago. Apan sa akong kabaguhan, way laing ngalan nga akong gisintro o gisangpit si Kristo lamang. Ug akong nasinati ang tinud-anay kabaguhan, 13 years kapin ako. Kay 2012 ako gibago sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, if the Son set free or sets you free, you will free indeed. Kung si Jesus, saan man na siya man ang anak, no? Magpaygawas nato kay miduol man ta niya. Makagawas kita.
Niingon ba diya si Maria ang makahatag na itong kabaguan? Wala. It's Jesus. 2 Corinthians 5:17, niingon if anyone is in Christ, he is a new creation. Kung mahimo tang nahiusa ni Kristo, natay relasyon ni Kristo, mabag-o ta. Niingon ba diya og natay relasyon ni Maria, mabag-o ta? Wala. Jesus alone, it's all about Jesus. Gusto tag kabaguhan, it's all about Jesus. Amen. Gusto tag langit, it's all about Jesus. He is the way. He is the truth and the life. Everlasting life na igsoon. Way lain. Mao na igsoon nga ningingon si Jesus nga sa imbis last na dato nga word nga ibuhi niya sa iyang inahan igsoon og ma or inahan, wala iyang gitawag babay. Kay gusto niya ipamatud-an natong tanan nga si Maria taura, di pareha niya. Si Maria di pwede makaluwas, si Maria di pwede ludhan, si Maria dili na to pwede i-mention aron maayo ang masakiton. No! The Bible tells us mga igsoon that there's no other name kasi dahil atong gamiton igsoon, pwede ta makapalayas og demonyo. Jesus. Amen. Mo na ingon sa Revelation, nanukdok ako sa pultahan sa atong kasing-kasing kung kinsa to moable, musod siya. Jesus na. Amen. Jesus is the answer. And He alone can save us. The humanity, Jesus lang. Di si Maria. Imagine, gignan niya, babae. Luya Maria, babae. Wani na ako gisulti, kaya akong giyagayagaan si Maria, pero gusto lang ako ipaabot ninyo ang balyo ni Maria o ni Jesus. Si Jesus ang makaluwas ni Maria. Si Maria, kinahanglan mo tuo ni Kristo. Kaya kung di si Maria mo tuo ni Kristo, bisag gitawag pa og siya may instrumento nga mugawas siya. Di kaya po maluwas si Maria, kay si Maria mismo di makaluwas sa iyang kaugalingon. Muagi siyang Jesus. Because Jesus is the only way, the only truth, and the life, the everlasting life, igsoon. Mauna diha, nga atong mabantayan, nga imbes last word na dato, mag-imot na dato si Jesus na to nga, masalamat kayo, nga imo kong gipagi sa imong taguangkan, nay, salamat kayo, pero wa niyo, babae. Di ba? Di ba insulto, tanawon, or paminawon? Again, igsoon, gitawag ni Jesus si Maria o babae, kay iyang gipakita sa tanan or gipadungog nga si Maria taw ra gyud siya. Bisag unsaon taw ra gyud siya. Tungod kay si Jesus nagpakataw man atong tungura, mingagi siyang Maria, pero di gyud niya anak. Ang tinuod nga anak ni Maria katong akong gi-mention kana, sila si Santiago, no? Sila si Judas, matoy mga anak ni Maria katong naa sa gi-mention ako ganina. Si Jose, no? Pero si Jesus dili, because si Jesus lalang sa Espiritu Santo. Mao nang miingon siya, tanawa. Kung balikong pagbasa itong teksto, igsoon, ingon siya diri, sa pagkakita ni Jesus, sa kuha ni Juan 19:26, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan, nga iyang gimahal, okay, nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan, babae, siya ang imong anak, iyang gingnan, ang anak, gitudlo niya ang tinunan, niya mingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Kabantay, murag laing tao si Jesus, no? Nga katong tinunan, iyang datong igsuon, pero iyang gitawag og tinunan, wa niya tawag og dong or kuya. Wala, gitawag ra niya tinunan, siyang imong inahan. Gipaabot ni Jesus nga lahi siya nga pagkalalang. Amen. Og siya lang ang makaluwas nato. Again, si Maria wa tawgan niya og nay, ma, inahan, but instead Jesus called here babay nga numan kay si Maria purely human ra gid siya. Di siya pwede simbahon, di siya pwede ampuan, ug si Maria di pwede makaluwas nato. John 14:6 ningon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Sometimes igsuon magtuotag si Maria makaluwas nato. Sometimes igsuon magtuotag muampo ta ni Maria og katagaan tag dagang grasya. Igsuon ukba ang balang kasulatan. Amen. Diya na to makita nga si Maria dili day pwede ampuan. Si Maria di pwede ludhan. Si Maria dili makahatag og kaluwasan, only Jesus. Amen. Mao na siya tinudig so no. So mao na nga imagine siya ro mo kabantay ani nga ala unsa man ni si Jesus oy nga mura magway batasan. Iyahan na ng mama pero gitawag ra niya babae. Tungod na kay tao ra di sila pareha. Amen. Way laing ngalan sa silong sa langit ug sa yuta ang tanang tuhod muluhod, tanang dila magasugid,
angay daygon ug simbahon ngalan lamang ni Hesus. Way laing ngalan nga gipadala sa Amahan aron makabaton tag kaluwasan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa man ang begotten Son? Jesus. Amen. Yes, si Mary gitawag og blessed. Bulahan siya. Pero diha rataman, di siya pwede ampuan, di siya pwede simbahon, di siya pwede ludhan igso. Kay si Maria, tao ragid siya. Amen. Even Jesus igso ning ingon galing niya og babae ra, no? Murag ibutang talang wala kay gibalyo ni Jesus iyang pagkainahan. Kay si Maria kinahanglan pug kaluwasan. Kinahanglan sad siya mutuo ni Jesus. Kay si Maria mismo, bisag si Jesus ningagi sa iyang taguangkan, dili kaluwas si Maria sa iyang kagalingon. Mary also need Jesus aron ma-save siya. Amen. Mao na igsoon, mao na ang rason. Kuha na nato. Nganong si Maria gitawag lamang niya og babae kay si Maria tao lang. Si Maria di Dios. Mao nang si Maria dili angay simbahon, dili angay ampuan. But of course we respect Mary as an instrument nga nakabaton tag kaluwasan kay di man ta maluwas kung wa si Maria pero diha nakutob. We respect her and as the mother of Jesus of flesh, okay? We respect her kay because of Mary also we are saved right now. Pero diha ra ta taman. Respeto ra ta kutob. Pero di na to siya pwede ampuan, di na to siya pwede simbahon, di na to pwede daygon, dili na to siya pwede sangpiton kung manginahanglan tag kaluwasan kay way laing makaluwas nato si Kristo lamang o siya lamang yun. Amen. Way laing makabag-o na to si Jesus lamang. Basta yung uban na nag-ampo-ampo igsoon nga sige mong ampo ni Maria mangwa mo na bag-o. Nagpabilin mong palahubog, nagpabilin mong adik-adik, nagpabilin mong lulong sa makadaot og bisyo, nagpabilin mong nangabit nga naman si Maria manggod mong giampo. Basta nasangit adi ba? Pero kung gusto ang tinuod nga kabag-uhan, tinuod nga kagawasan gikan sa sala igsoon, sangpita si Jesus. Matthew 11:28 ingon si Jesus, "Duol kamo kanako, kamong gikapuyan adiha nabugatan, kay tagaan kamo kapahulayan. Gikapoy na mo na inyong bisyo, gikapoy na mo diha nag-struggle mo may duula ko." Ingon ba siya, "Duol mong Maria, mabag-o mo." Duol mong Maria wala. It's Jesus himself said, "Duol, come to me, all of you. Kung bugat na kaayo, inyong ipasan, kay papahulayon ko kamo na rest." In other words, na ay kagawasan. Gigapos ta ni Satanas igso na bugatan na ta. Tagantag kagawasan sa Ginoo. Amen. It's Jesus alone. Amen. Wala na ilaing ngalan nga makabatog kagawasan, makabaton tag kaluwasan, makabaton tag kaayuhan, makabaton tag kabag-uhan. I remember igsuon naman tayo kauban sa church nga ako naman yung sigbalik-balik. Cancer. Mura og stage 4 na siya kay giingna naman siya sa doktor nga mamatay na. Nagnana ang iyang breast, tutoy ba. Then giampuan siya. Hangtod karon naayo siya ang doktor namatay na lang ang doktor siya buhi pang tud karon. No. So mo to mga igsuon nga giampuan siya naayo. And then as far as I remember, paghingilin, espiritu sa kanser, pahawa, sisunod, sa pangalan ni Jesus. Wala mingog sa pangalan ni Maria. Diba? Cancer out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Diba? Jesus. Ningon ba dayo? Cancer, pahawa, and be healed in the name of Mary. Wala. It's the name of Jesus. Inay mga nagsinog star, so thank you. God bless. Ano mga Jesus, ako mismo igsuon, buhing testimonyo. Sedang ingon na sila, i-rehab na lang ng anak ni pastor, kay adik kayo, nag-istorya na nagkahoy. Kinsa ngalan akong giduol, gisangpit, naminaw ng Ginoo, si Lord, si Jesus naminaw. Lisod po kayo, mag-yaw-yaw ko rin, magsulti ko rin niya. Di tinuod, delikado, kilatan ta, ingon na bang ang 10 commandments, pulong sa Ginoo nga, do not use the name of the Lord in vain, no? Si Jesus mismo saksi, wala ngalan akong gisangpit. Nakabaton ko karong kabag-uhan, no? Nahimo kong buutan, grasya ni Jesus, no? Nakabaton ko karon igsuon og kana bitawng lahi na nga kinabuhi bag-o na nga sa una buluyagon sige panghagis sige pangawat kwarta ron isuy og syabo. Jesus ang nakabag-o na ko dili si Maria, no? Way gahom si Maria aron muluwas, way gahom si Maria aron mubag-o,
Way gahom si Maria igsoon aron kita mahawas gikan sa kangitngit. Only Jesus. Makabira na to, makalangkat na to gikan sa kangitngit ug dalhon ta sa kahayag igsoon. Ug ihatod ta sa kinabuhing walay katapusan. Why? Because only Jesus crucified on the cross, at the cross of Calvary, yung gihatag, yung kinabuhi, yung giula, yung dugo, aron makabaton ta og malimpyo nga tong kasing-kasing igsoon sa grabe ka itom sa kasalanan. Amen. Only Jesus. Og hangtod karon si Jesus lamang ang angay nato sangkiton, angay nato duulan, saligan, ampuan, ludhan, dili si Mary. That is why sa last word ni Jesus ingon siya, babae, tanawa imong anak, tinun-an, tanawa imong inahan. So murag niingon si Jesus, babae or Maria, murag ingana ra bitaw nga ati man na imong anak na nya iyang tinun-an si Maria imong inahan, ati man na ay pasagdi something ana igsoon. Clearly nga gisulti to ni Jesus kay si Mary kinahanglan sa dugkaluwasan. Si Mary di kaluwas sa iyang kaugalingon. Si Mary di angay ludhan, di angay simbahon, di angay sanpiton, dili angay ampuan. Si Jesus lamang. Amen. Mao na igsoon. So mao ni ato ang mensahe ning taknas kagabhion nga gipanumduman ta nga way laing ngalan nga maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. Walay laing ngalan igsoon nga makapahawas nato gikan sa makadaot nga bisyo. Walay laing ngalan igsoon nga makahatag nato tinud-anay kabag-uhan, mabuutan ta, mahimutang maayong ehemplo. Walay laing ngalan igsoon nga atong gamiton aron ipalayason ng mga demonyo unsa man diha igsoon. Muayo ug balatian, Jesus alone. Jesus reigns. Amen? He's the King of kings and Lord of lords. Tanang tuhod muluhod kaniya igsoon. Siya lamang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, namatay, gilubong, nabanaw, tulo ka adlaw. Si Jesus na. Siya ang nagpalit na to. Mahal kayo yung kinabuhi. Mao nang siya ang angayan. He alone deserved to be worshipped. Angayan, simbahon, ludhan, ampuan. Kay siya lamang ang maghatag natog kaluwasan. O siya lamang ang bugtong anak sa atong Diyos Amahan. Nga gipadala niya diri sa kalibutan. Aron ang tanan nga mutuo niya. Dili na malaglag. Dili na pagasilutan, pagahinukman. Kundili makabaton o kinabuhing walay katapusan. It's Jesus. I remember John 10:10, ingon siya, ang kawatan ning ari pagpatay, ang kawatan ning ari pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Apan mianhi ako aron makabaton ak kamog kinabuhing madagayaon. Niingon ba siya, apan ning anhi ako aron apan ning ari ako uban ni Maria. Wa man giapil si Maria aron makabaton mo, wala siya mismo ra yang gingon. Apan ning anhi ako aron makabaton kamog abundant life. Ingon ba siya, apan ning ari ako uban ni Maria adto ko mugawa sa iyang taguangkan aron makabaton. Wala niya giapil si Mary. Amen. It's Jesus alone. Jesus alone can set us free from different vices, no? Unsa may atong giantos igsuon nga mga kapos gikan ni Satanas, only Jesus can set us free. Amen. There's no other name. No other name, di ba? But the name of Jesus, walain. Amen. Ako igso na man jud ko ubay-ubay man jud ko mga disciple nga mga wala dire na ako mga disciple nga online ra, mga nabag-o lang kinabuhi, mga adik-adik, mga ang uban mamaligyag syabo, ang uban mga pila na napatay, ang uban mga drug lord, ang uban mga murderer gikag prisuhan, daghan gikag prisuhan. Daghan kog mga disciples nga online. Sila mismo nagtanaw karon, di ba? Mga brad, mga sis. Walain akong gipromote nga ngalan para mabag-o sila. Jesus ra. Wa ko'y laing ngalan nga akong giitsa nila. Gihatag ko kani ngalan na sangpita ni hatagi ni og panahon matag adlaw pakigrelasyon ani. Si Jesus lang. Karon igsoon daghan mo chat na ko pastor mao ni nagpadayon ko. Di ba nindot kay Jesus. Amen. Way lain igsoon, no? Mao na nga gi-remind ta this evening kay maom gud ni ang usa sa katapusan nga pulong kay seven last word man usa ni sa pulong nga gibuhi ni Jesus, gibuhian ni Jesus
before siya namatay, kaning pagtawag niya ni Maria nga iya man datong inahan og babay. Babay. Akong klaroon be. Giunsa niya. Ingon siya sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan nga si Maria ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan ni Mary, babay, di ba? Mao na igsoon nganong babay because Mary is just human. And Mary is not our Savior. She is not our Master. And even Mary need salvation. Even Mary need to believe Jesus. And need to accept Jesus. Bisag dingagi pa na sa iyang kuan. Need to have faith. To believe in Jesus as her personal Lord and Savior. Kay kung di niya na ang kunon o dawaton, igsoon, si Kristo nga mo'y makaluwas niya, di siya maluwas. Di siya maluwas. Amen? So, ingan na ka-powerful si Jesus, igsoon. Ingan na kagamhanan na itong Ginoo, igsoon. Yesterday, samtang ako may nag-final bitaw, nag-7 last word me, niya. Naantay mga leaders diri nga nag-share sa first word, second, ikaduha, hangtod sa katapusan din. Ako may ning summary, and then, wala lang, while nangantamig, so, above all, familiar mo na, above all, crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, imbis kita on taigson. Grabing hilak na ko. Kakuan ba mo na igson, na imagine ba na ninyo, nga grabe ang pag-antos ni Jesus tungod nato? No? Kabalo ba mo igsoon, no? Sadang nagdupa si Jesus, ibabaw sa cross, giduphan ta niya, no? Kanang pagdupa, igsoon, meaning murag surrender, ning dupa, tabi tao nga, si Jesus, igsoon, perfect, nagdupa siya, giduphan ta, kaya di siya gusto nga mag-antos ta. Imagine ninyo, no? Nagdupa. Di sometime nagdupa, si Jesus, sakit kayo, igsoon. Sakit kayo to, nagdupa siya, kaya padung na siya mamatay. Iya diyong giagwanta, kay waylain, nga nasa yang unahuna, ikaw nga nagtanaw karon huwag naminaw. Iyang ginahuna ang mga tao nga kung di ni niya buhaton, kung di ni niya antuson, mga matay tangtanan, walay usa nga maluwas nato. Kay iyang dugo, mao to'y makaluwas nato, igsoon. Kinahanglan mag-ula siya dugo. Kay ang dugo mo'y kabayaran sa atong kasalanan. Kay sa Old Testament, kung naay mga makasa, kay mag-ihaw man to, remember mo, mag-ihaw o karnero, something na, magpadugo ba? Pero wala na ihaw-ihaw, si Jesus mismo. Iyang gitahan, iyang kagalingon, giduphan, ta ibabaw sa krus, sa Kalbaryo. Samtang naghilak siya sa kasakit, igsoon, giuhaw siya. Nagtuaw siya sa kasakit, igsoon, sa pag-antos. Pero iyang gipadayon, iyang giagwanta, kay naghunahuna siya nimo. Walay ikaw karon, walay naluwas karon, walay James, walay Pastor James karon, kung di tungod ni Kristo. Ingana siya ka-powerful, ingana kadako, ug kana bitong kahimuan ang iyang gibuhat. Daghan kayo mga adik-adik na bag-o, no? Mga kriminal nga nahimo ng pastor. Grabe pila na gipatay igsoon. No? Tungod anang Hesus, tungod ni Jesus. Tungod sa iyang giula nga dugo ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Na-imagine ba ninyo igsoon nga ingani ta kalab ni Jesus? Imagine mas love pa ta niya kaysa iyang kinabuhi, iyagong gihatag iyang kinabuhi para nimo. Mo na igsoon. Lastly, atong pamalandungan ba, no? Ang gihimo ni Jesus para nato. So, ako ikadasig ninyo nga, ato unta pong balusan, no? Ang iyang gihimo sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nga nag-antos siya, kita unta dapat mag-antos, nga giduphan ta niya, igsoon, walay buling, walay mansa. Pero nagdupa sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, tungod nimo og nako. Nindot jud igsoon nga ato sad siyang balusan, nga samtang napatay kinabuhi karon igsoon, magkinaunsa man ang kalibutan igsoon, magkadagma-dagma man ta mubangon gyud ta. Amen, nga mga lagad gyud ta niya. Musimba ta, no? Kana jong mulahutay gyud ta ba, no? Ingon nga si Jesus ning lahutay gyud. Ang gihimo ni Jesus sa cross igsoon, it serves as a message of perseverance ni nga ning lahutay siya, no? Sa mission kita sa igsoon dapat mulahutay ta. There's no turning back. Amen. Puslan man nga naluwas ta karon mga igsoon tungod kay ning tuo ta ni Jesus, padayon ta. Amen.
Padayon ta, madagma man ta, bangon ta, di man perfecto na, bisig ako gali, makasaman ko. Di lang po nato tuyoon. No? Wa may perfecto na to, no? Dagma ta, bangon, padayon, igsuon, nga naman. Atong inumduman nga si Jesus ning padayon. Ming give up ba si Jesus pagpasan sa cross? Di ba? Nadagma siya, mabila tong gitabangan lang siya atong sa katao, igsuon. Ing give up ba siya? Wala, lakaw, gitsa bisag hago kayo. Og na-imagine ba na ninyo igsoon ang cross o sa kadaka? Igsoon ang tao, bugat na. And I believe si Jesus bugat to. So dili sa tugaan ang iyang gipasan nga cross. Kay kung tao ilansang niya ang cross, gamay, di na kadaog matumba. So meaning, dako to nga cross, apan si Kristo nag-antos para nimo. Nagkadagma-dagma, nag-antos, grabe yung singot, giuhaw, gisikaran pa, giduslak, gibangkaw, gipatiran, giluwaan. Apan, wala na niya iksapayan, kaya iyang una-una, para ni na. Para ni brother, para ni sa akong mga anak. Kay tungod ani ako silang lukaton. Mo tong giingon ni Pablo nga gipalit na ta sa mahal nga bili igsoon kinabuhi mismo ni Kristo yung gihatag og naay Pastor James karon. Kung wa pa si Jesus, klaro na gyud nanadyo ko sa mental hospital or ari ko sa prisuhan or ari sa sementeryo. Kay naman ko pusil sa una nya mamusil pak ug di init kay go man mga adik-adik. Something nga na pero tungod ni Jesus. Ikaw, ug ako igso, nakabaton, ug kabag-uhan, nakabaton, ug bag-ong kinabuhi, igsoon. Bag-ong kinabuhi nga makita na si Jesus. Nahimo na tang reflection sa characters and image ni Jesus. Amen. Tungod yun sa Ginoo tanan. Tungod sa Ginoo tanan, igsoon. No? Kanang nanabi to kas impierno niya, gibira pa yung tungod sa itong binuhatan. Gibira pa yung ka ba? Remember ko na usa ka picture sa Facebook nga nay kamot bitaw nga nasa impierno nya gibira sa usa ka kamot nga nay buslot des Jesus ba gibira bitaw anak ta igsoon no? Tanan grasya ra gini sa Ginoo, tanan tungod ni Kristo. Mao nang kita karon nga nakabalos ka matuuran, kita karon nga nangalagad sa Ginoo. No, ayaw pagluya-luya ingon padayon ta, abanti madagma bangon padayon. Kaya niingon sa si Jesus, igsoon. Siya dang nabanhaw siya sa tulo ka adlaw. And then, nakikuban siya sa mga disciples niya. And then after that, ningkayab siya, ingon siya, sa balay sa akong amahan, adunay daghang puloy-anan. Magandam na daghang lawak dito, magandam ako. Kaya mubalik naman ko, na-rapture ba? Muna pagsikan kami ni Jesus. Mubalik ko, kaunta mo, aron asa ako, naasan mo dito. Ingan na, bito. Ang giandam sa Ginoo nga lawak igsoon dili na maato kung di ta magpadayon. Again, himuon na tong inspiration ang gihimo ni Jesus nga nagpadayon siya. Bisag bugat kay ang cross gipas-an niya. Di pa times nga nag-struggle si Jesus. Naday pastor nag-struggle ba ang Ginoo? Yes. Ka-remember mo? Itong hapit na gyud siya gidakop niya, nagampo siya dito. Grabe ang iyang pray, ang pag-ampo niya nga murag anging tulo, dugo, singot nga grabe ka igsoon. Ning tuaw siya nga sa amahan nga pwede ba kung pwede nga di na lang siya magantos unta ba no nga i-haylo na lang tong kupa ba sa pagantos apa nang imong pagbuot matuman. Nag-struggle si Jesus ato pero iyang giagwanta ning padayon siya nagpakamatay para nimo. Mao nang igsuon nganong maluya man ta unsa man ang mga pagsulay normal ra na. Si Jesus nagpas-an og cross, kita sad natay cross gipas-an matag adlaw ingon si Jesus. If you want to follow me, then carry your own cross every day. Si Jesus atong agalo, nagpasan po siya cross sa diri siya sa kalibutan. Kita sad, way hayahay, magpasan sad ta. Maybe cross nimo imong pamilya, imong trabaho, imong negosyo, imong anak, imong asawa, imong bana, imong ginikanan. Cross na nimo because I do believe ang atong sagaran nga bugat nga cross, itong pamilya. Kung nanay time, igsoon ka panahon nga murag bugat na kay kus bugat na kay badlungon na kay kung bana pala hubog. Timan igsoon nga wa ka gi-give up ni Jesus. Bugat kayo ang cross nga gipasan init pa jud kayo to. Tungas pa jud to kay buntod man to padung. Wa siya mo give up. So ayaw po give up igsoon kana na lang imuha. Emotional ra man na nimo nga cross. Si Jesus physical gud nga grabe ang tumang kabugat iyang na sinati. Apan si Jesus ning padayon hangtod nga nahuman ang iyang misyon sa kalibutan. Nganuman kay kita ang inspirasyon ni Jesus. Kay kung muundang siya, di kita maluwas.
So manang kamo to all of the viewers right now, ako mong encourage, padayon ta. Kung mabot ang panahon nga bugat na kaayo ang cross, hinumdumi, lantawa ang cross nga gipas-an ni Jesus. Bugat sa to kaayo, dako sa to. Apan wala siya ning give up, ning padayon siya, maong nay ikaw ug ako nga nakabatunog kaluwasan karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your message, for your word. Tonight, nga imong gipahinumduman, Lord, nga dili ilalim imong gibuhat ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Imo sad ming gihinumduman, Lord, nga walay laing ngalan nga ngay simbahon, Ginoo. Lodhan, ampuan, ngalan nga maghatag og kaluwasan, ngalan nga mo giya na mo padung sa kinabuhing walay katapusan. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Imong gitudlo namon ining kagabion nga bisan si Mary wala gali nimo gitawag og inahan, because even Mary need to be saved and need to believe in you. Kay si Maria mismo dili makaluwas sa iyang kagalingon kung di mo agi nimo. So Lord, thank you for that words of wisdom nga imong gipaabot ka namo. And now nga nadungog namo, Lord God, og nadungga namo ang imong pag-antos, Lord God. I pray to all of the viewers nga di sad mi mo give up, no turning back, sama sa gihimo nimo, Ginoo. Wa jud ka mo atras, bisag bugat na kaayo, bisag sakit na kaayo, wala pa gyud kay sala, Ginoo. Apan imong giagwanta, mao na nakabaton mig kaluwasan. So Lord, I pray nga sama unta mi nimo, Lord God, in Jesus name I declare it. Nga nami mo persevere me until the end. Mulahutay gid mi hangtod sa walay katapusan, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga himuon ka namong motivation or inspirasyon nga dili gid mi mo atras, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. I pray nga kani nga message, Ginoo, makaabli sa tanan nga mga mata, Ginoo, nga nangabutas sa kamatuoran, nga walay laing ngalan nga ngayon simbahon, ampuan, ludhan, walay laing makaluwas kanamo ikaw lang mismo, Ginoo. Thank you, Lord. Again, thank you for your presence, Holy Spirit. Salamat kayo. And Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time. Ingon nga na kay cross nga gipas-an, I believe nasad sila cross karon. So Lord, unsa man ilang cross karon, ilang mga crosses, ilang mga pag-antos, ilang mga pagsulay, ilang mga gipas-an karon nga bugat, Lord, tabangi sila tagay dugang kusog, Ginoo. Talig-on aron makapadayon. Madagma man sila pan mobangon. Dili sila mobalik sa kaniadto kung dili magpadayon jud sila, Ginoo. Mulahutay sila hangtod sa walay katapusan. I-bless sila, Lord, to all of the viewers this time nga kung naman sila yung mga problema, tagay solusyon, tagay kasulbaran, Lord God. Unsa man asa man nga area karon sa ilang kinabuhi nga need nimo, need kayo nila ang hikap nimo, need nila ang imong miracle nga mo manifest, Lord, mamuhat ka. We believe that you're the same yesterday, today, and forever. Niingon ka nga, you will never leave us nor forsake us. So Lord, I pray, mamuhat ka imong palihukon ang imong milagroso nga kamot sa ilang sitwasyon karon, Ginoo, nga need kanila. Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ. Gidaog na nimo tanan, Ginoo. Nahuman na. It is finished. Ang among problema, sulbad sad na. Wala kay tugot nga problema, nga wala kay giandam nga solusyon, Ginoo. O wala sa kay gitugot nga pagsulay, nga dili na mo makaya. Tanan, kontrolado nimo, Ginoo. Wala kay gitugot nga makadaot. Di lang na mo masabtan sa pilmiro, apan tanan nga gitugot nimo makaayo, gina. Later on, ma-realize na mo nga maayo ka kaayo, Ginoo. Wa ka napakyas. So Lord, thank you again. Unsa man ang ilang milagro nga gusto karon, Ginoo, I declare it in Jesus name. Nga mo manifest ni karon sa ilang kinabuhi, sa ilang sitwasyon. In Jesus mighty name. Milagro ba balatian sa kayuhan sa balatian, physical and emotional? Financial breakthrough ba? Tinud-anay bang kabaguhan, kagawasan, kaluwasan ba? Lord, i-grant, Lord God, in Jesus name. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Salamat kayo. Kung iningtat na mong ang puno ng kadaugan, dawato na mo ang milagro, Lord God, uban sa dakong pagtuo. Sa makanunay, himuha lamang ming kapiyalan, takos sugangayan. Mao kini nga mong pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, pasalamatan daan, pinagi sa ngalan ni Jesus, nga moya mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Okay, that's all for tonight. Thank you, daghang nagsiyan og star, 121 stars. Thank you. Thank you. I want to appreciate mga action. Thank you. By the way, since maom na yung gigamit, ako nang gi-shout out igsoon ang nagpahatag ani
Usa sa member man ni siya sa kuan, sa Office of the Vice President of the Philippines. Usa ni siya ka members AFP, military, iya kong ipadalhan ni. Shout out, Sister Christine. Christine man to. So that's all for tonight, brothers and sisters in Christ. Simba ta ugma. Excited? Okay? And ang himaya og dungog akong ibalik sa tumboy nga Dios. He alone deserve all the glory, all the highest praises. And so wala pa makasubscribe sa YouTube channel, pwede mong subscribe. Ito ako ning i-download dito. Nindot ni nga message. Mawala raman ni dire. Unya, I pray and I declare that tonight, itong pagpahula, itong papangatulog, maguban ang Ginoo ang iyang presensya, ang iyang gahom, maguban ka nato. And safe and sound ta nga mumata because of His presence. Ug sa tanang mga OFW diha adlawan ron, I pray for God's protection as well, and I declare that today is gonna be a victorious day, and all the works of your hands i-bless ni Lord. Inyong malakang giyahan mo sa Ginoo, panalanginan mo sa Ginoo in Jesus' name. See you next time mga igsoon. Amen. Kita na po igsoon, sunod higayon makabakante ko. Ampo, amping, abante. Again, thank you kayo mga star senders. Thank you. To God be all the glory. See you next time.